Bueno mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga magpatago sa ngan nga Bruce. Gibuhatan kinig duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kailan niya ang tampo ni Bruce. Kining ako problema, mga kakigol o mga kasama, bahin ni sa akong silingan ba. Daghan kong problema, pero kini mo ay kinaproblemahan yung kayo nako. Kuan, himantayon kini ako silingan. O garon ninyo may bawaan ako sa problema nako nganong himantayon ni siya, no? Ilan ninyo ako pagsugod ang mga paghitabo. Libakira, himantayon, tabian pang number 1, may silingan. Hoy, akong asawa may amigang libakera. Wak, wak! Giingnan ko siya ayaw gayod og kumpiyansa. Wak, wak! Sa atubangan makikistorya ayohon ka. Unya iniglakaw mo na sila. Nauton ka. Way, libakera! Himantayon, tarian pang number 1. Way, silingan! Ay! Kapoy ati waso ni katahay. Kanya lang ni. Kayo para ba ng hapit alas 12 oh? O ako kabantay nga hapit alas 12. O para ba taon ko kalungag? O ilas na ko. Nay! Nay koy! Hapit hindi rin nay! Nay! Oh, boss. Ale! Masayo ba mo konserto din is gawad? Ay, siguro bigyan mo si Elias. Abi, di siya ilis. Matup nga pero dili hilabuan na si Diaz. May ambisyon na dahil. Nay, ako ba may mga butang pod ko nga pwede pong matupngan pero dili hilabuan. Yun na, sabay ako din mga imong kong ipahapit. May kayuhan do. Kadang kayuhan oy, moabot na nga dili nimo maybawaan. Di binagmaayo kag mga binuhatan, moabot gyud nimo nga dili mo damon. Mga uba. Oh, noy, ang kayuhan samar na sa mga maningil, mupakita lang nga di nimo maybawaan. Sama nang naglakaw pa ingon ni, kana na, maningil mo na, ha? Makita lang yaha oh. Tinuod da. Sige, aris ko. Ha? Asa man ka? Ako'y tuyo naman din. Ay, ito! Wapa! Purbida po mo. Diyan naman do. Purbida! Ikaw na gisundan ato, noy, noy! Hakindot ni ane. Okay. Mader, Asa naman si Miss Beauty? Dapat bakit sa mga gitawag ni mo Miss Beauty Town? O kinsa man nagisangpit ni mo og Miss Beauty? Ay, naunsa baya mo, uy. Ikaw, good. Di ba suki naman ta, no? Nga si Miss Beauty ngay mga asawa. Siya mo'y nag-negotiator na. Negotiator sa usab na. Hala, uy. Wala ka kahibaw. Nga siya mo negotiate na ako nga mangutang siya. What? O ikaw man ka ni anting bayad sa iyang utang. Munang suki na akong itawag ni mo. Kay mo bayad man siya. Ug matud pa niya, ikaw mo'y nagbayad aning iyang utang. So, siyempre, suki na gyud ta. O asa naman dahil si Miss Beauty? Purbida, ako'y kalibutan na ng imong utang-utang sa iyang akong asawa. Unsa na siya, ako'y kalibutan na Mader. Ha? O, palihog lang. Ayaw ko gyapil rin yung mga kinanahang lihok ha. Kay ako, wag yung taon ko gitangan tao-taon. So, sa to pa, dili na mabayran ron ang inyong utang. Ano yung mga inyo nga rin nyo, wag ko kilabutan na taon. Hala no, parehas gud di ay mo. O, parison ha? Parison mo, kamo ba? Anong parison man may ha? Say ka mo. Kamo na ang gitawag og Beauty and the Beast. Ay, nasa na istorya ha? O, pangutang niya mo gusab ha. Nya, bayri gud tong balance ninyo. Aron dili ta mo ipabarangay. Ang kanahan ay. Ay, kuwadlo ka na ma'am ha? Ay, dili ka sibugan. Kanahan yung patring. Kanahan Pilipiyana. Nangutang dahil gawa ko, pahibawad rin ako. Karon ka lang. Unsa? Uy, nayapag na ko ng tikuwa nga. Anong anak man siya maningil ni mo nga ako may nangutang, di ba ikaw? Unsa man? Gusto siya din ako siya bayran? Hanggaw siya da? Habi dahil ko pangutan ang anong, ako pangutan na ni mo, nangutang ka, wako kibaw na. Ay, di naman, gud kinahanglan nga mahibaw ka ga. Kay ako ra may mubayad. Okay, ikaw lang yung mabayad, pero akong kwarta may gamito dos bayad taon. Ang wa ko trabaho, ikaw may naitrabaho. Mao na kinahanglan yung magpahibaw ka na ako nga mangutang ka. Kay basig mo abot yung panahon, nga akong sildo, igol lang tao bayad sa utang. Ay, mo guna kong giutang niya, gud. Pila mo na yung utang ka? Tag 10,000 naman. O sa! Nagbay ka di mo! Tahon, tinunggan ko sa kadlaw. Okay. Sammo tagakatag ng naong mo. Ang di ko mangutang, wa naman tay kwarta. Asa mo na ako sildo nga akong yata ni mo? Ang anong utang pa mga?
Gibayad na dis utang. Maong mangutang na lang sa kukusab. Ay, ka. Palapik ka ko eh. Agay! Agay! Palapik ka kong ani. Wag yung ko'y kalibutan nga mangutang dahil dinagko ning asawa na ko. Maudi ay nibuong na lang ko nga matag sweldo na ko. Ginagmay naman kayong kumprahon sa kong asawa para konsumo. Unya na ibuong ko nga dili diha dayon. Inighatag na ako sa kong sweldo niya. Ana na niyang mangumpra ta daw. Ditso-ditso ta itong pangumpra. Maabtab lang pila ka adlaw. Unya. Prele! Really? Busli! Pre, unsa man ni balita? Pre, nga akong na dunggan dito. Dito sa skina, nabaniog. Ang sabi laki? Kasi Jackie Chan. Ay ba? Kamu ko na magtiayon, pre. Hustler ko na mo. Susunod na. Ay, mga tabi-tabi dito sa skina, pre. Ay, may ako na dunggan dito. Ako sila gina nga. Di na tinuod, ay. Wadlong ginamangutaw si Pare Bruce. Ay ba, ako kinsay na na pre. Yaman. Kadang silingan na to diha nga lambi lang si Mod ba. Tunguting lang sila pamantay sa ling kinabuhi sa langit sa katao. Mao na diha, naglambing si Mod. Si Panyang? Kinsa pa man diha ilay silingan na to nga, naglambing si Mod. Di patantom na. Mao gani, nangutang ko ko asawa niya. Wa ko kay bao. Unya karon, ako may sigihan inog paningil. Nga nga akong asawa may nangutang niya. Nah, mauna ni Ron. Kita lang kong ebidensya pre, nga siya bisig panaot mo bida sus barangay barangay ko ni kanahan barangay rin katapatan ng bayanap awa niya Di na madutla ng barangay, pre, ay. ha Kaya ang tanang mga empleyado des barangay, pulos na nakautang niya. bida no Mga, nagsaling na siya. mao ba mao dahil yan yung inuhon niya pagkauwaw ng mga nangutang niya di yan yung inuhon na niya pagkauwaw mga utangan niya nga wa kabayad por bida pero may bayad mo sa taon may sabong utang taon niya taon Mau yun. ako ang among utang niya ako gibayran Yung mga asawa nakautang, pre. lagi asawa mo na ako di ako bayran. Pwes, klaruha, huwag bibayad, bagyo, pre. Klaruha si Mari, pre. Siguro ka bang may bayad kasi mo utang ha, Patray? Di bayad naman ko. O niya nga nung nabi mo ng kanahang hustler ko ta. Kaya mangutang ko nung tagway bayad. Siguro kang may bayad ka? Di bayad lagi ko pero wala niya dawata. Kung saan na wata? Wa man niya dawata kung bayad. Nga naman ko no? Kuwang ko no. Kuha ba? Pila naman yung mga utang? 5,000 naman lang ka na. Oh, 5,000. Kanya ano kuha mag itagahan ka 5,000 para may impas yung utang. Wa man niya dawata kay 1,500 ra ko no. Ha? What? Pili mo bayad? 1,500. Manoon pa yung taon kitagahan mo ka 5,000. Ito. Nagamit Ito. man na. Ay. Hindi mo bayan ako. Sus. Ang sa? Oh. Ang sa nakikumkum niyo si mong kabot? Wa oy. Labtik ako, Bi. Gana. Agay, glantikan ginagay. Ay. Lami kay kung tao na ko sawa pero magpugong na ko mga labtikan na ako. Kumura ba siya daan? Balabtik lang ko doon siya, bida. Nakita sa mis pritasyo? Pre, Pre. sa kagabihan na, pre. Magdiligin na mayo para ninyo, pre. Ha? Ngano ba sa pre? Na, igigin yung bihan na mo yung tangan, oy. Ida, ngano man ha? Katulambing si Bud? Oo, pre. Grabe yung magdagpakauwaw niya, oy. Ako na minaw, murag. Ako may nasakitan Tingnan mo na pre, yung sabi na ipanabihan ng labing si Bud, ha? Naliman ka, pre. Ah. Iyagiging na mga tao nga nangutang niya, nga wa mo bayad, pero nga anra, wa ino yung apelido. Pero, biso na pre, oy, masabot nga kamug yun. Ang buot nga ipasabot. Nga Nga? grabe ko no kay pre. Kay misuroy siya dito sa merkado nga nagamit bagay gitapon. Usa! Skang karuha lagi noon siya yung gipanulti pre. Yang inyong pangan, buang nga, tiguang nga eh. Lain yung style ng Ay, malingid na. kabuang do kay ay pre kay magbabaan ta tiguang naman na. Lagi, lain nag-styling. Maoning abi naman maoning higayuna nga sige sa pakauwaw na ko adtos merkado mo dapag migapon. Ipabarangay ko ning tiguang nga. Naambot lang yan na pre. Tagdoon pa nga na dito. Kay ka ng mga tao des barangay lagi. Na niya ng utang. O kay doon na may mureklamo niya. Di na nila tagdoon. Kay kung tagdoon ko no, di ko no makarinyo. Ano? Purbida mo ba? Ha! Halos kada adlaw pre, kana si Nang Panyang. Ah. Dito na sa barangay permit. Tuwas pa rin, Berbe. Oh,
Mao ba? Ha, bahalag kitsa kasanggan ya diya sa barangay. Basta, ako ni sumbong siya sa kapitan. Tanawon ta, kung di ba mga taktak na iyang gisaligal sa barangay, isumbong ko ni! Asa taga? Ito sa barangay tan tiguang sumbong ta sa kapitan. Ha? Di ta maawawan anak Kung ka? mo ka, bayad man ka. Last bayad di mo, huwag man niliwata. Nya, saada na to. O lagi, pero ang ato ba, involve man gud ta. Ah, natural. Kita may kihantin. Unsabi ka, oy. Sumbong na sa kapitan. Kaya di maayo yung gibuhat. Ato na lang ka nang bayran ang kuwang... Lagi bayaran bitaw na to siya. Huwag ba sa di mo ibayad tadan. Ang kay naa pamantay laing bayranan. Ang sabi sa'yo, buhok mong ipasabot ha, Patring, nakakailang utang. Impas na, uy. Pidsa, yun mo, Patring. Ikaw may naghata na kong laban sa o. Saan ba tiga? Labtiki lang ko, oh. Ayan! Tikan! Tungo sa sobrang pagpakawawas tiguang na mo, napugos lang yung taon kong kihas barangay taon, ug akong gisulti sa kapitan kung unsay ang gibuhat. Kay magsalig lang taon siya kay halos ang mga tao diri sa barangay hall, pulos man nakautang ya. Mao nga, murag mi abusar. Kunya, Boss, kapitan, boss, pasodlo lang ko na nga dito, pisina. Tulong ko na mo maghusay dito, boss. mao ba? Sige, salamat kayo. Tay. Dong, mauwaw ta. Wawa na mo sa mo ngawang pasagdan na itong kabuang aning maniningila. Kanahang tiwang. Kinahanglang maputol na ni. Na baro na niya. Ano yung sinang ka? Dali, minota. Panuktok, uy. Abi pa lang mo tayo batasan. Manoktok good. So lang. Pasudlo ta. Dali. Oh. Maing hapon, Maing hapon, Kap. Mayang hapon na sabi. Dali, so no. Isira lang palihog ang puntahan. Uy. Nakuna mo ning bruhok na. Kaunda man. Hello, guys! May hinampak ka na. Lingkod mo. Ito Nanghay yung saat bang paniyang. Ay, Panuhak. galis. Dili siya bulgaro na. Bueno. Galis. O sabay hinungdan ha, baby. Ikaw may akong unahon sa pagpangutan ng bros. Kaya ikaw may reklamante. Kuan Kap, ako gireklamo ni Bayana Kap kay sobra kay ang gibuhaton. Iya may gipakawawag maayo. Murag ni bayan man tami. Pero pakauwa man taon ni ang maayo, ni bayan mo sa mga utang niya Kap. Ngayon, Oh? ako. Minom ka na eh. O niya Kap, tingali tayo siyang salitaon kay mga tao din sa mong barangay hall. Malaban man ani niya kay pulos man nakautang taon ani niya. O niya mahadlok man sila nga dili pa rin yun. Mao nang migara ni siya Kap. Kap, ano ni nagmutukan mo ka? Abi ni mo, bros. Normal lang sa tao nga mangutang. Labi na o gipit na. Sa magot ninyo, ang importante lang diya nga kung mangutang manggani kita, kinahanglan mo bayad yun. Oh, may bayad bitaw mi Kap. Kausar gili gayon na dili da mong bayad taon. Pakaon man dayon ni. Dito sa Mayo Kap. Gani last mong bayad, wani wata. Kay lagi kuwang susade na namo wani wata. Abi ni mo, bros. Kanalaging utang, kinahanglan mo bayad yun ka sa eksakto kung unsa may gisaan ninyo. Dili na pagkabasol sa nagpautang kay wa manumutuman sa inyo saad. Mao nga para masitol na ni, kinahanglan mo saad mo kung sa agad mo mabayad sa impas na gid. Impaso ninyo ba? Huwag kinahanglan nga tumanon yun ninyo aron wa ay problema. Okay ra ba ninyo? Okay ra Kap. Okay, maghimot ang kasulatan para naatay basihan. Kung kanus ang ninyo bayaran o ingon man impason ang inyong utang. Okay? Sige. Maura ka na. Okay ra ka, Panyang. Ay, okay na, uy. Basta tumanon lang ganin yung inyong saad, ha? Kay, ugdi gani, pasensyahay na to. I-anunsyo tagid mo. Sige na. Para dili ni magdako, no? Sige. Maura ka to. Yan. Ang ako niyang rinyo. Bugo ito. Apil si Kap. Pagkakidon. Trabalay ko tinaka na din eh. At ito skurti. Kidon pa yan din eh.
Ano ako problema kay imbis na itong reklamo, Miss Barangay ba? Saon nga, maor nga po, wa mi nagana. Sa kapitan, utang, may tao sa among gireklamo taon. So, klaro, kayo doon ay kanang pagdapik dito or pagpinig ba sa atong giutangan mo? Nya, unsa may mo buhato na ni, palihog tabagi ko niyo, bi. Unsa man, ati pres, kung kamoy pasultihon, ikaw, ati pres, kayo, wabid kayo utang-utang. Unsaon man na taon, ani, ha? Bi, kung di kayo pasultihon, ba, bros. Ang sender ato karon adlaw Goliath. Ang atong sinder, ati pres. Si Sundudong, Bruce. Bruce. Yung Bruce. O, kanis Bruce at Pres, tungod lagi taon sa iyang asawa nga palautang sa kayo. Mao na nga, sige sa pangutang, niya, Yang asawa. niya siya makabayad. Sa bayad. O, niya, naapod sila silingan nga, sige pautang po, niya, unsaon nga, inigdi man sila makabayad, i-announce man dito sa merkado, magdapag, Nga, di mga sila kabayad. O, so, murag pakauwaw. Mao na nga, niubos kay taon siya. Nga gusto niya nga ikiha kay para mahunong taon ning style ning tigwa nga sa iyahang pagpaningil nga murag pakauwa ba ti pres. Sus pagadto nila dito sa barangay hall hasta man kapitan ati pres utangan man niya. Sa undi gyud na gyud pagpinig kun ati pres murag pag laban sa pikas ba ni kapitan kay ningon kapitan day ang renew niya nako ha bangas ka. Posibliha sa ni kapitan ati pres utang. Depende, uy. Ha? Nang say kapitan nga. Diba? Wag tayo mahimo. Ikaw, no? Kanang- Kuwang ba ron ang iyang Nga kuwang? butan ba no? Oo. Ana na. Oo. Nga, kuwang ba? Tinudan na yun niya. Kasi kuwang ang iyang kuwang. Hindi mo rakot ba para yun sa iyahang mga tao ang iyahang kita sa barangay. Bam! Usay kisultin mo ani be? Kung ari ka direk sa ikaduhang Korento, Kapitulo 5, versikulo 10. Ah, man man. Gingon dire, kay Kay kinahanglan moatubang kitang tanan kang Kristo. Aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya. Sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan dinhi sa kalibutan. aha. Karon, ang gibuhat sa kapitan sa wa pa matapos ang istorya bisan sa pagsugod pangatos tunga-tunga. Klaro kayo murag pabor siya nagpautang. Klaro kayo ko siya mo daping. Tao bitaw. Oh. So kung arita sa atong gibasa, kinahanglan na transparency na ang iyahang ilunta mura magduna sa pabor. Apan, utang ako, dako ba kayo ilang nautang atulan? Dako, 10,000 pero gibayra na 5,000. Ang katunga ba 5,000 na bayra na. Di data sila 1,500 wala wata kay pa full lagi kuno bayad. Sa laing bahin, naamagod sila po'y Kasabutan. gipirmahan. Oo. Sige lang, og magkatita mo ikabayad-bayarin na niya, ayan na lang po. Murag ang asawa mo gud pud ani mo isadaan. Sadaan bitaw. Wa man sukuha sa bana. Lagi, nya di mo Isa din musulti. nangutang. Ang asawa. asawa. Asawa ate pres, di musulti taon nga nung kautang taon Sa siya. tigi gusto sa asawa lang. Ang utang unsay wa siya musulti ganang napag nila yung utang ro sa gisgutan sa. Una ani, bros ba? Ah, Pitula sad na imong asawa. Pitula sad na kay nga no. Magamit ba ko ng trumpa ato sa kasada pag kaulakaw. narabay panultiyon kuno ate pres. Ano? Taon sa i-anunsyo ang utang. Oh, narabay panultiyon ate pres. Na? Nga ang tao ko nung mangutang, ang tao ko nung buang kanang mangutang para ibayad siyang utang. Oh, kanang Ano mahuwa. pa na kargado ron? Mo bitaw ni kargado. Kay nga no, ilgan ka ron adlaw sa mga utangan. Oo. Nyawang kay kabayad, di mangutang na pagka. Mangutang kag lain. Para ibayad. Mao na nga mo dubli bayo mo Oo. utang tungod na yung sitwasyon nga sama inana. Mao na nga ug bayo mo ati pres pareha nimo way utang-utang. Doi nga no gutong. Sa- Da kay utang ati pres. No, uy. Binuang daw ay wala lagi maningil. Sa ako naging unggulyat. Away, karoon na imo, ate Sa ako Pres. naging unggulyat. Unahon niya pagpitol ang yang asawa. Oh. Kaya paninggutan ko, uy, bago lang. Diyon. Aircon. Naguba man akong aircon. Nagubay meron taon. Oo. Natural man natin pres kay Oo. gamit man sa bay. Unahon niya Kami sa pagpitol ang binawa, asawa. meron aircon. Ari rin kami aircon rin bugnaw kayo. Lamig Unahon niya aircon ay. pagpitol ang asawa ti Pres Gulyat. Aron sa ingon, dili na makaproblema sa akong paminaw sa istorya nga itong labati. Ah. Wa man kayo ang gastuan doon. Nabay na Ikaw. ospital, nabay na stroke. Wa man. Yung sa kanang pagwaldas ang kwarta.
Tulag una ni mga asawa, sir, ikaw man, makita na mo ibayad, bayari to dito, kaya naara ba mo ipirmahan. Kaya si Huda na lang to kapitan, kung sabo sa ang inyo lay, siguro aron maluwas mo, o gumanana, ay dapat ka ni mga asawa, hindi ka problema. Bitaw. Gawas ko, wag yun mo bugas, wag Wala. mo makaon mo, may Wala, maluhag. wala. Pag-usap pag-pangutang. Wala. Oo. Kaya ako bitaw. Unsa ka? Nga naman. Nangutang siya ka? Nangutang kay bayad Uy, siya. kay giutangan. Oy, ako rin regard si Miss Inulog sa Tipres, si Inday Sisa Marian. man. Alian Mariano. Katong fans na to, kay dito sa Merida ba? Ako Sige, bitaw ko paminaw diyan, sa no? tong drama. Linauso na karon ng Facebook. Dagan ba yung maningil ako diri? Ha? Oo. Mabina, ay mga utang na 1,000. Pero Ang mga utang ako, Ate Pres, wala yung maningil ako. Impas naman ko ato ako lungon. Doon ka na. Napag mo. Impas. Utang Sinpicture na ba? madawat na lang certificate. Oh, nana ko yung certificate. Wala ko yung Sa problema. lima malungon na ni mo ito. Yung magibutang sa inyo na. Wapa, kay usa pa, ang usa, ako sa St. Peter. Duha mo to, usad do. Duha mo to ko Oo. lungon. Standby na ako usa. Ako yung mga parador. Ang usa, butanganan sa mga barong. Tapos, barong, Kalain, butanganan sa kanang Sa panigulyat, ako. oy, Ako, yapat. tinubit ako, tinubit ako dito doon dire. O, pasaan na, padoog din eh. Goliath. Hi, Bob! Magiso tayo ng utang, no? Ah. Huwag ka taon nilabang sa sapa. Nga naman. Ang usad ako kay utang. Ah. Sibat man siya. Ang usa. Ang Ang usa. usa, dili, dakog utang, dakog uting. Uy, hindi ito, Uting oy. man, uting, utang, uting. Karon, paminaw sa Sayo, Goliath. kilabot. Paminaw sa Goliath. Paminaw sa ba? Paminaw, oy! Oh. Lagi. Nagginukdanay ang utangan o ang maniningil. Ay, mo di ay. Kusog kayong labang magilang ng utang. Oo, Di oo. igukod sa maniningil. Dayon. Paglaban ka, pito mo na kuwas mo ayang ang gianod. Ha? Sige, ano, buhay. May baya tayo ng gianod sa pangalan kong baha. Kasi Nya. kung sa utangan, yung ginagawa mo na doon ikumkum na ko. Salamat ko na nga yung kaluman, no? Yun ako ay puzzle, Tihon.